Hi guys, may gabi nakaabot na mi. Gikan ko nag-upload gani Lilin dayon. Namalit mi ni Doydoy og bahog sa baboy. Ang halin ganina niya sa iyang lubi nga gipaipo. Pait mig bahog sa baboy daw. Sudan. Palit mi og hotdog para sudan ni mga bata. Daw bagyo beans, gulay, pansit. Ako na isago lang pansit dana sa kon. Katpog oil. Daw okra. Daw na po isda. Dagko siya nga tamban guys. Dagko. Pwede pa siya makilaw. Dagko siya nga tamban. Pwede pa siya makilaw guys. Oh. Dagko pa siya. Napalit pod ko. Daw kaning gulay pwede na ni ugma na. Kay mamay muna napalit tanan guys daw gipultang ni Doydoy ang iyang motor. Daw nagbilin pod siya para iyang allowance niya. Okay, mag-prefer ko para sa among hapunan kani ugma na ni na mulutoon. Kay na may isda nga katong daang isda akong gipitikan og asin akong lutoon karon. Sudan sa panghapon. Ano nang gipitikan sa asin guys. Kaya para na naugma sa buntag. Amo nang frituhon. Lami kaya na siya frituhon basta inana inasin. Tamban niya inasin. Diba? Kana mo na mo sudanon karon sa panihapon. Ayan guys, ready na ang pamahaw. Sayo ko nagluto kay gahapon si Ala na udtuhan. So ayan kana gabi na nga sudan, may kanin, hotdog, og pansit, ibutahan na og mga gulay, sari-sari. Daw pinirito na nga tamban, asin ko na kagabi. Ang baon ni Relo na og ni Mimi ready na. Hotdog lang na ilang sudan guys. Utangan ni may isda lang. Lang? Ikaw ra magbutang? Kang Mimi ni guys. Sarilo na lang magbutang sa iyang sudan. Dali na Mimi. Ayan guys, nagkaon na si Riluna. Si Mimi at si Alan wala pa. Pwede mo ka magbaon na ng pansit lang. Ha? So sila ang tabar. Isot silupin. Sige po. Karon pa man ako giluto. Dali na me. Ayan, ready na ang pamahaw ni Mimi. Ako na ni siyang bugnawan na ano kanon guys. Alin na. Mag-hotdog miyo? Gahapon na tingala yung lola kay wala nakadto dito. Saan na nauuha naman siya. Dali na. Ayan si Alan guys, kaon na siya. Alin na me. Si Doydoy yun niya ka na. Hasta ko niya pa ko guys. Ayan si Mimi guys, kumain na si Mimi. Kinapagdali na. Aman mo hotdog di ay. Di ka hotdog? Okay. Pinakaw na. Malangay ka. Ha? Malangay. Malangay ka? Gihubak na kami. Malangay ka pag kaon sa hotdog? Dali lagi ha. Dagan lagi yung pasmangil basta i-eskwela lagi. Wala may klase ito Marines. Anong laman mo yung klase? Wala dyan mo klase. Aparya day kakang lang nang. Maman silang lang kay Araw, Manila. Kinakaon na, paspas.
May hawa sa lagi daming. Ayan guys, mag-school na si Mimi. Bye. Bye. Mwah. Bye, people. Mwah. Bye, guys. Bye, Bye-bye. Mwah. Hi guys, maliligtag silong kay aron dili magdampuog atong anamon og panilhig. Manilhig ta guys, gamay na ka kong silhig yo, wala na kabago. Ako rin nakalingan na guys. Mamahaw sa mi guys, kay gigutom na si Duydoy. Unya na nanakot tiwason og silhig. Kay mga hoy po na si Duydoy karon, so mamahaw sa mi una. Ayan guys, ready na among pamahaw ni Duydoy. Ayan, nay pansit, napay piniritong isda. Kanin daw, nay kape. Dili mawawala ang kape guys. Magkape-kape. Kain ta ninyong lahat guys. Kain tayo guys. Katawa ka. Unsa ka? Ya mumong ka. Ikaw nag-ampo-ampo. Ako kung nag-ampo-ampo guys. Yes, kape oy. Doy aton sa ni mo mulula dito doy. Pangatanon nimo kung unsa oras ang meeting sa senior kay nakalimot ko. Kaya pahato din mo lulo. Elmer. Lami kayong pansit guys. Hatod. Ino ra maglulo. Di ba senyor ni Juby? Dili pa. Tagal sa iro niya, hindi makilaka. Kaya nga ipabot sa iro.
What? What lagi what? Tuyo harap tuyo. Magwang ba si Lula yung nila Juby dahil? Magwang ba si Lula? Asin? Kailan ba senior siya? Ne. Lolo? Ano ikag siya no? Lamigin kape guys. Ang klase ni Doy-Doy, Lunes ug Martes. Merkules, Huwebes, Biyernes, wala siya klase. So na yalchil kay Merkules ug Biyernes. Likon kuha nila kay ang idok. Saan isa idok doy? Ano magyapon? Karon? Lunes ug Martes pa? Dili. Merkules. Merkules ug Huwebes. In-trip man to siya. Doon siya idok. Ha? Hati. Mukha ni ang Merkules ug kon nito yalchil sa una, Merkules ug Biyernes. Bago na ako. Bagal ang schedule. Ang idok karon po ang adlaw sa idok nga kuan course Merkules ug Huwebes. Kumanamig pangaon ni Doy-Doy guys. Kumanamig pangaon ni Doy-Doy guys. So magtiwas ta sa atong trabahoon. Ayan, napausok ko akong halingan ang sinilhigan. Magtiwas tag panilhig niya sa tubangan guys. Kumana tag panilhig sa atong silong guys. Ayan, sinaw na atong silong. Diba? Log atong kuan guys, silhigon. Kanawa na mga uga gahapon nga mga nilabhan. Ito akong gihalingan diha. May tulog ni Patoy-Toy. Ayan. Mamisbis ta sa atong tanom nga bag-o. Munang mga bag-ong tanom ni Doy-Doy guys. Tangkong ug alagbati ako ng bisbisan. Iyang gilabat kay aron dilig kahigon sa manunok. Bisbisan ako na guys. Ayan guys, sumana na og bisbis. Ayan. Nabisbisan na bag-o ng mga tanom. So, kana lang akong gibisbisan kay tabangunon pa man na sila. Kaya dili man po schedule sa tubig karon.
Kana lang sila ang akong gibisbisan, ang tangkong ug alagbate. Ang uban ugma na pod kay ugma schedule man ugma. To nagsagunson ang init nang kuan gi ko nga mamunyag kay gasagunson naman ang init. Daw magbakiro ko sa baka guys. Kay naulahi ang baka. Ang baboy humanak og bahog pero pa to nako naliguan ang anay. Kaliguan ko to karon ang anay pag humanak og bakiro sa baka. Igosad nga ba. Udto-udto na. Di na ko agkataranta nga mag-upload, sayo pagtugbo nga mag-upload kay dali kay ma-upload karon kay kusog na kay signal ilalilin. So gidugangan man kun niya ti mayami ang kuan bayad sa internet, so kusog na kayo ang signal. Dali kay maka-upload. Kuan pa kay ako ra isang mag-upload dito. Wala ba sila lilin. Anya na ako magtugbo mga alas 4. Anya na ako mag-upload. Magbakiro sa kuna nini kuan mama. Ako sana siya pasabsabon. Ana din ako isilong. Painomon. Panungag lagi. Panungag ka ha. Hoy. Gaya. Dahil birahon. Tadi dito rata sa sagingan kay akan dito sagbot. Ayun na ma. Ayun na kay Ruby. Koy. Ayaw lagi na. Nag-ilog ni. Iya magsabsabon. Dira ba? Dirira. Kahay kay ka ha? Li. Di na kay daghang kasagbot din he. Ali din he ali. Dira. Kay busugon ta kag mayo. Balag buntog ta na dahin ka. Basta busog ka lang. Ako na siya pasabsabon una guys. Tingnan sagingan ni Alan. Kay gihambugan na ni sagingan ni Alan danig sagbot. Hindi ko mao. Ali ma. Kada ka na sagbot ma. Dana rama. Ilog bisa patunsan. Dala to ni didigikan sa tanom to niya sa patag. Iya mag-agbirahon dayon na ilog mi. Dali raman din siya mabuso guys. Ako siya pasabsabon. Ako lang sa siya bakiruhan. Ano ko nakadalag sanggot da. Mabusog na siya. Ano din ako siya painomon tubig. Ano din ako siya butang na to sa landong. Okay, nangona pa itong tagya gahapon na ni nangamusta. Kumusta man ang baka? Okay ra ang baka. Paspas na ma. Ihikot ko na lang ni si Dani guys. Ihikot ko na lang ni siya. Balikan na ako siya unya. Ihikot na lang kama. Ma. Igusan mabusog kama. Balikan tara kama. Di na niya maabot ng saging. Ha? Hansa-hansaon maging niya nasaha. Gihansa gini mong saging ma. Nakuha naman po na siya guys. Musaha naman po na siya. Ako na balikan niya. Pero kama. Pagbusog ya ma. Kabalitan tara kama. Kaliguan sa akong baboy guys. Kadadlaw ko ni kaliguan ng anay. Ay boros. Kaya namilik.
Paligo siya guys, paligo. Asa pa di? Ako na yan, tiyan. Tulo ka baldi, iyo na nga niya iligo. Tulo ka ingani. Ako na na-plaster ang baka. So mag-ready ko kay para mag-upload. Sa'yo may mag-upload kay parang sa'yo may magpangas. Kuan sa din ang cellphone ni Mother. Hi guys, nakakaligo na ta. So paingon na pud ta mag-upload. Nani magini atong kinabuhi guys. Ay wala pa man gid ko'y kurente. Wala pa ko'y kuan, di pa ko maka-upload diring dapita na mo baba na ko kay mo upload ko dito lalilin. Si Doy akong gipakuha sa cellphone ni Mother. Okay, basig naka video na po to si Mother. Duha akong editonon ako kang Mother na bisan tuod og walay ads ang kang Mother, uploadan lang yapon ako. Pero wala biya kabalo si Mother nga nawala yung ads. Walay malay si Mother guys. Wala na ako siya sulti kay basin niya og dili na siya mag-video kay layon siya ba. Basin layon niya siya pag video nga. Wala na may ads akong video di ay. Makainganaw niya siya. Manang wala ginamo siya sulti Ingon man si Alan nga aya sulti si mama kay basig mabugnawan siya. Kay kami biya sa una guys pagkawala biya sa mong ads. Grabe nga imbes hinam-hinam na nga nanay sweldo pero kay pagkawala murag nawala sad tanan, nawala tanan gana. Pero sa kadugayan murag nakakuan-kuan ra, naka himura sa isa ka account utong giporsigigid ni Ate Mayamiya nga maka-video. Nag-video man tuod ko pero lahir gid itong isa account na ko kay dali ra magud kay to siya na kuan, dali ra na monetize ba murag bisan tuod og daghan kay mga basher dito pero dali ra kay siya na kuan. 5 na ako ka-upload sa video, nakuha na din akong watch hour, nakuha na akong subscriber. Mutong gana kayo ang video dito na paghimo sa isa ka account kay naabutan pa biag pila ka buwan ana siya na monetize. Murag Mayo to sa gihimo, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, more September ana dugay-dugay. Manang si mama wala ginamo sulti kay aron dili sad siya makuan. Kung paguli ni Ate Mayamiya og si Ate Mayamiya magistorya sa iya, bahala diag magistorya si Ate Mayamiya basta dili sa ako din hinagikan. Kay total si Ate Mayamiya ra may makasulbad pud ato. Kaya ako wala man pukoy hanaw lagi anang kuan pagkubi-kubi sa cellphone na si Ate Mayamiya kay siya na magid mo'y founder na mo sa tanan. Bahala na siya magpasabot ni mama nga naing-ani ni imong channel na kuan. Ganyan lang ako siya nga video ka lang, mga video ay kabalaka kay ako'y mag-edit, ako'y mag-kuan upload. Putong akong kuan okay ko nagsabat niya nga nakuan niyang account kay aron dili siya laayan. To ingon dahil siya kagahapon nga pag naganam siya sa balay inday siya edita na din na akong kuan kay ron maka-upload na nimo, madala ra na nimo pagpangas na kay di man gina ko maapas nagagabi na ag kuan na unsa na to oras to na kuan murag alas 7 siguro nya dugay malagi nagkasibang iyang kuan kay naka-full storage man na iyang cellphone nang gabalik-balikon pa nako. Ako giuna na ako pag kuan kay ang ako dali ra man ma-save. Mutong giuna na ako pag edit.
na ang iya ay katong iya gamay na lang editonon dadto kay editan ko man to din hidaan sa balay kay sayo man niya gihatod ang cellphone. Editan ko to daan din sa balay ang iyang kuan video. Nya kay pag-abot dito sa ilalilin nakuan man siya kanang imbis kay ako isib di man masib mutong nagkuan ko gistambay sa nakong iya daw edit sa nakong ako kaya pa man ako na editan ang ako ana pa din ako pag-upload nako sa kuha nga ana din ako iyagi pang dilitan sa mga video nga mga daan kaya aron makuan hala nagubana uli match uli ba maligsan doy maligsan bo marcha pauli sana nana si Doy guys sunod among itoy marcha man daw ko paglakaw agud among itoy nakasunod kasunod wala wala ibalik ko siya kay ibalik niya ako ay masunod si Bruna. Abot na midire ilalilin guys. Nagpa-sound si Raymond. Nako din sa likod kaya nagpa-sound si Raymond. So hanggang dito lang ang video ko. Guys. Ako'y magpapaalam na sa inyong lahat. Maraming salamat. Lalong-lalo na sa hindi pagsawan niyo pagpanood sa aming mga video. Og shout out sa lahat-lahat. Shout out Ate Mar, shout out Manang Los, Ate Gisilo, Ma'am Pinay Beauty, Ate California, Manang. Og shout out Ma'am Army Cepeda, Sir Jerwin Vic, Sis Ewan, Ma'am Nelfa Sarmiento, Ate California, Sir Randolph Midel, Ma'am ECM, Ma'am Jen P, Ma'am Binakaw B, Ma'am Angel Oyang. Og sa uban-uban pa, daghan kayong salamat sa inyong lahat. Oh, God bless sa inyong lahat and I love you to all. Bye-bye.